Hi guys! Today is Valentine's Day. Og until now, wala pa gyapon ko'y... Actually, ang naitabuan ang akong sweldo, ang akong talent fee, parami na akong DJ ngong abay. Ang among mga sweldo dito padulong sa among mga asawa. Pero minti yun mo na problema mga bana. Nga ang among mga sweldo, talent fee dito mapadulong sa asawa diretso. So asa makabalog yun sila kung nami surprise. So karon Valentine's Day karon. Unsaon nako nga makapalit og bisag flowers naman lang. Ha, may na lang ganinang buntag sayo habang busy siya. Ang tinod nga naitabo nangupit ko. Nakapangupit ko og 1,000 asa kabalo. So karon naghatod naman akong asawa sa kuan sa akong anak sa school. So gitawagan ako si Lito Inglesero kong amigo. O siya ipani din kay magpasugo ko nga magpalit siya og flowers. Problema lang kadlok lang ko kay basi ko si palito ni Lito. So dili mao kung gusto. But anyway, so good luck to me tana ma-surprise akong wife ani. Og let's see. Ako na bali nga budget for a flower po yan, you know. So nangupit ko actually. So gilatan ako si Lito nga maabot karon og siya mismo ang magpalit sa roses. Ako ipadala ang isa ka camera. Tanaw na kung sino itabo sa iyang pagpamalit sa bulak. Okay? Larga. Hi guys, nana si Lito. Sikreto ra ni nga siya magpalit sa bulak. Hey guys, bili na kong bulak para sa bagong managuyab nga naitulo ka bukanan. Ha? Ana? Lamay pataban card ana na. Oo. Hapit na human. Grabe man naghigugma ay mga igala. Guys, mana guys? Yeah, finally. Kumusta Lito? So far, I'm very tired. Make a design your bouquet. Ikaw nagpa-design. Yes! Tama kaya ko the way I like it. So, tana malipay silinglingan. Sobra. Werla. Akong regalo kani o kani. Butangin na nagbow tayo niya. Paano ni ribbon niya? Pero ribbon. Pero wala pa man siya mga kasagaran mabot siya mga paniud to sa ako sa ni taguan sa nako ni. So Please, ibutay sa basurahan. May bitter diri. Pag walay mo hatag, dili mag-bitter. Lamay bulak sa Guys, single ni siya, maluoy mo pakiin. Wag naghatag na udtuhan na lang, wa pag naghatag. Oy. But okay, fine. Sa ako, dapat ako asawa maghatag. Okay. So later let's see ito na malipay siya. Taguan sa nako niya akong kuha na flower. Ako sa nibutan dia si Dennis kanang ako sa nipatago ka Dennis ha. Para kuan surprise. Nangupit rabi ako akong utro, nangupit rabi ako ganina kay bro mo nga akong kwarta na kang lingling tanan. So nangupit ra ko ana, yes. So dera sa tako. So sila na. Yes, perfect. Guys, nang siya sa likod. Andam na sa lingling sa paniud. Ay. Flower. Sige daw, Ben. At magkatagbi. Happy Valentine's Day. Yes! Oh, na-surprise. Happy Valentine's Day, babe. Utog lang. Ano mo eh? I love you. Ah, diba? Ang first question din niya kay asa ka kakuwag kwarta?
tanawa bi pag-upload ani nga video gyud sa nako pagkuan. Gyud sa nako pagkuan og mga sitaw kanang nagbuat ko mga event para lang gyud mga kuan. Oo, kagwarta. Oh, see? Muna yan next pang utan, naasaw ka kuwag kwarta. At tanganan nila ang akong documentation aning tanan sa akong gibuhat. Lagi.